Maayong hapon sa tanan. Nining adlaw kita nagkatigom aron pagpasalamat sa Ginoo sa dakong grasya sa kinabuhi sa atong igsuon sinang Insya. Nakaron nagsaulog sa iyang ika-80 nga adlaw natawhan. Kini nga santos nga misa atong ihalad isip pasalamat sa iyang kinabuhi, kaayo ug sa walay puas niyang gugma sa pamilya ug kanato. Magampo sab kita alang sa padayon niyang kahimsog ug kalipay uban sa grasya sa Ginoo. Magandam kita sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia, uban sa kasing-kasing nga puno sa pagpasalamat. Palihog manindog ang tanan. Mga igsoon, arong maandam kita nining santos nga misa, nini atong pagpasalamat sa grasya sa kinabuhi ni nang Insyang. Ato na hinusulan ang atong mga sala o pangayoon ta gikan sa Ginoo ang iyang kaluoy ug pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon. Kay nakalapas dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako ka Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyo mga igsoon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing walay katapusan. Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia ug pagkalawat, magpaambit unta o Ginoong Dios namo pinaagi sa imong imong anak, maglakat unta kami diya sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diya sa kasanag sa imong kamatuoran.
Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Namatay si Sara sa usa ka gatos ug kawaag pito ang iyang panuigon. Didto siya namatay sa Hebron, sa yuta sa Kanaan. Nagbangutan si Abraham sa pagkamatay ni Sara. Unya mibiya siya sa dapit, diin gihaya ang iyang asawa. Ug giingna niya ang mga Hitihanon. Usa ako kalangyaw nga umalagi dinhi. Baligyai ako yuta nga kalubngan sa akong asawa. Unya gilubong ni Abraham ang iyang asawa nga si Sara sa maong langob sa yuta sa Kanaan. Busa na panag-iya ni Abraham ang uma ug ang langob niini nga kaniadto ila sa mga Hitihanon. Tigulang nakaayo si Abraham niining panahona ug ipanalanginan siya sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat. Giingnan niya ang labing tigulang niyang sulugoon nga maoy iyang gipiyalan sa tanan niyang katigayunan. Itapion ang imong kamot sa tunga-tunga sa akong paa ug panumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, ang Dios sa langit ug sa yuta, nga dili ka mangitag asawa nga taga dinhi sa Kanaan alang sa akong anak. Lakaw ngadto sa akong nasud ug pangitaig asawa ang akong anak nga si Isaac. Didto sa akong mga paryente. Apan nangutana ang sulugoon. Kung ang babayi dili mo uban kanako ngan hining yutaa, paadtuon ko ba ang imong anak ngadto sa yuta nga imong gigikanan? Mitubag si Abraham. Ayaw gayud paadtua didto ang akong anak. Ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanako gikan sa balay sa akong amahan ug gikan sa yuta sa akong mga paryente. Ug nanumpa kanako nga ihatag niya kining yutaa ngadto sa akong mga kaliwat. Magpadala siyag anghel nga mag-una kanimo aron didto makakaplag kag asawa alang sa akong anak. Apan kun ang babayi dili gustong mukuyog kanimo, makalingkawas ka na niining imong panumpa kanako. Bisag unsay mahitabo, ayaw paadtua didto ang akong anak. Niining higayuna, si Isaac nga didto magpuyo sa yuta sa Negev, nahiadto sa kamingawan sa Beer-lahai Roy. Usa ni anak kahapon, misuroy siya sa kaumahan, ug nakakita siya mga kamelyo nga nagpadulong kaniya. Unya, nakita ni Rebecca si Isaac, ug nangutana sa sulugoon. Kinsa man kanang anaa sa uma nga nagpadulong kanato? Ang sulugoon mitubag, siya ang agalon ko. Busa gikuha ni Rebecca ang iyang kupo ug gitabunan niya ang iyang nawong. Si Isaac gisuginlan sa sulugoon sa tanan nga iyang nahimo. Unya gidala ni Isaac si Rebecca ngadto sa iyang tulda nga gipuy-an ni Sara nga iyang inahan. Ug si Rebecca gipangasawa niya. Nahigugma si Isaac kang Rebecca, ug si Rebecca maoy nakalipay kaniya sa pagkamatay sa iyang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Kinsay makasugilon sa gamhanang mga buhat sa Ginoo o makasangyaw sa taniniyang kadayganan?
Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Bulahan sila nga nagatuman sa matarong, sila nga nagabuhat kanunay sa husto. Hinumdumi ako, O Ginoo, diha sa imong pagpalabi sa imong lungsod. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Duawa ako sa imong makaluluwas nga hinabang, aron makakita ako sa kausbawan sa imong mga pinili. Pagsadya diha sa kalipay sa imong lungsod, o paghimaya sa imong kabilin. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Palihog manindong. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayawan ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita, ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis, nga ginganlag Mateo, nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Mingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo ug miingon sa iyang mga tinun-an, nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag. Ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Lakatog susiha ninyo kung unsay kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nagingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong hapon kaninyong tanan. Labi na kanang insyang nakoy giandam sagol-sagol naman ni. Pamalandong, testimonya ug uban pa. Nya maningkamot ko nga dili kay ni taas kay no na pay 80 ka mga tao ang musulti unya. Pero nibalibad ko no ang 70 kapin mo nang gamay lagi kay nabilin. Niya kita karon nakatigom arong sawan ang kalipay ni nang insyang og sa tibuok panay sa pagsaulog sa ika-80 nga paghandom sa adlaw niya nga natawhan 80 years. Walay hingpit nga tao, kitang tanan adunay kakulangon diha sa atong paglawig sa kinabuhi.
apili ni sinangin siyang. Apan adunay mga tao nga gasidlak ang ilang kaayo, taliwala sa kakulangon nga tawhanon, ug maupod akong nakita kaniya. Kung atong tanawon mga igsoon, talagsa na lang ta makakita diri sa Valencia og mga lumulupyo nga sama kaniya og pangidaron. Na ipipila karon dinhi. Kadtong mga nakakita pagyud o nakasaksi sa karaan nga dagway sa Valencia. Katubang panahon nga ang bachelor muhatod pa nimo sa tugkaran sa imong balay o tindahan. Pwede pa ka magpahatod sa karon magbagulbol ang uban nga pasayro, di na gyud pod pwede. Sa una inana no? Pipila na lang ni silang mga bulanon nga gidagsa o gianod sa balod diri sa Mindanao o Bukidnon. Nanimpalad, naningkamot sa pagpanginabuhi. Una sa tanan kining atong kasaulugan usa ka pagpasalamat sa Dios nining maong taas nga gasa sa kinabuhi. 80 years. O dugang pasalamat nga miabot si nang insyang nining maong pangidaron nga daghan pa kaayo og mabuhat o mahimo. Daghan ang taas usab og edad apan dili na makahimo bisan sa simple nga mga butang. Apan si nang insyang niya karon taliwala nga duna poy gibati sa panglawas, una sa tanan sa edad nga 80 anyos makasimba pa. Makaadto pa sa dakong simbahan sa parokya. O kadlawon pa muadto aron mosimba sa pagpasalamat sa Dios. Tulog pa ang mga batan-on, usahay tulog pa may mga pari ani. Og dili lang mosimba, og dili lang kadlawon pa, kun dili mo kanta pa gyud uban sa grupo niya sa choir. Kining gitawag og dawn choir. Munang kadlawon gyud ni sila permi mo nganta. Kay dawn choir man. 35 years na ni sila mga founding members. Kung ang giingnan kagahapon ang insang pwede na to ni himuon ning party list ning inyong dawn choir. No, just imagine kadlawon mo simba kada adlaw unya mo kanta pa sa choir. 35 katuig na nila ning gitukod. Nya usan na lang gyud ang wa pa mahimo. Ang ipangutanas ng insang gahapon pag-blessing ng insang nakakanta na ka og salmo. Wa pagig ko no. Ikaw gyud sad-an ani Jack kay wa nimo sa hanggatang mo kantag salmo. O pagpasalamat sa Ginoo sa taas nga tuig nga katuigan sa kinabuhi og duna pay kabaskog sa lawas. Taliwala sa taas nga pangidaron, makig-uban pod siya sa panahon nga ang mga kaila anaa sa kasub-anan. Usa ka buhat sa tinuod nga Kristiyanos. Pakinumdum ko makadunggo nga manawag sinangin siyang kay mag-prayer service kung dunay mamatay. O makig-uban pa sa panahon sa mga kalipay, makaligo pagdagat, makauban pa sa mga apo o mga anak. O taliwala sa kataas sa pangidaron, sa makadaghan, mabalaka pa siya o gahuna-huna pa sa kahimtang sa iyang mga kaparintihan o mga higala nga adunay mga balatian usab. Taliwala sa kataas sa pangidaron. Kay numdum ko ningon siya nga, akong tawagan ang usa niya kakumari kay akong ingnon nga bisitahan nimo siya. Kana bang makahuna-huna pata sa uban. Nindot kayo. Kay kung magkaanam na gani usahay kataas atong edad, murag di na taganahan og lihok og lakaw o di na taganahan makig-uban og daghang tawo. Okay na ta nga haplas ra makit-an og makauban. Salamat sa Ginoo. Pasalamat sa Ginoo sa taas nga pangidaron, ingon man sa kusog aron makapadayon pa sa buluhaton. Bisan sa hinay-hinay nga paagi.
hinay sa pagtindog, hinay sa paglakaw, hinay sa pagsaka, hinay sa paghigda. Pero taas nga pangidaron og doon na pa'y kusog nga gihatag sa Dios. Katulo may nabasa ko sa balaang kasulatan, natay mabasa no nga nagaingon, ang maayong punuan makita diha sa iyahang bunga. Ang maayong punuan mamunga og maayong bunga. Mao po ni akong kasinatian ni Nang Insyang. Daghan ang mga bunga nga maayo. Iyang mga anak ni Nung Inting, nga maayo sa tawhanong abilidad, nakalampos sa pagtuon o malampuson sa kinabuhi. O kining kamabungahon, wala lang niya gamita alang sa pamilya. Apan daghan sa mga paryente o mga higala ang nakaambit ni ini, nga maong pagkamabungahon. Personally, isip po sa kapari, kanang daghan kay moduol na mo, niya magpatabang. Usa siya sa among gaduulan yon. Dili man hingpit ang mga anak dunay kakulangon, apan ang kaayo kanunay gasidlak. Dili ba maumani ang tinuod nga kamabungahon diha sa atong kinabuhi? Kanang makaambit ang uban. Dili ba maumani ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi? Taas man umubo. Nga mahimo tang mga kamot o tiil sa Ginoo aron ang uban makasinati sa iyang kaayo o gugma. Dili ba maumani ang tinuod nga kabulahanan? Daghan na moingon sus kabulahan ni abot niya ng pangidaron. Pero kung tanaw nato ang tinuod nga kabulahanan, ilabi na kung kita gitagaan og taas nga kinabuhi nga ang atong kasing-kasing mupitik sama sa pinitik sa kasing-kasing ni Jesus. Ang atong hunahuna mahimong sama sa Ginoo. Gahuna-huna gawa sa kaugalingon o ang atong mga palad magpabiling bukas alang sa uban. Ang kinabuhi dili lang ni patas-anay og edad. Apan usa ka hagit nga mamahimong mga instrumento sa kaayo kamang gihatagon sa Ginoo ilabi na ngadto sa mga nanginahanglan. Matud pa ni Bishop Raul Dael, kung sumadahon ang giingon, ingon siya, kita mo paambit ngadto sa uban, dili tungod kay buotang mabaslan og grasya gikan sa Ginoo. Apan tungod kay una sa tanan ang Ginoo kanunay na gahatag og grasya kanato. Yes, we celebrate today her long life, 80 years. But this is also a celebration of God's generosity to her and to her family. Kanunay natong hinumduman mga igsuon nga sa matag kalampusan sa tao, matag kalampusan sa pamilya ug kalampusan sa katilingban, naa ang Ginoo nga mao'y tinubdan sa tanan. Happy birthday, Nang Insyang. Palihog manindog ang tanan. Si Kristo nga mianhi aron sa pagtawag sa mga makasasala, pitugyan kanila sa kaluwasan. Uban sa mapaubsanong espiritu sa atong kasayuran sa iyang tawag, atong ipadangat ng atong mga pag-ampo ngadto sa amahan ug moingon kita, Dios nung mananambal, pamatia kami. Diyos no mananambal, pamatia kami. Nga ang simbahan makit-an nga usa ka maayo nga puloy-anan alang sa mga mahuyang ug makasasala. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, pamatia kami. Nga kadtong nagkupot og katungdanan nga panggamhanan, mahimong matinumanon ug matinud-anon sa ilang tulubagon. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, pamatia kami. Nga niining Eukaristikanhong halad makasinati kita sa makaalim nga kaluoy sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, pamatia kami. Nga mutanaw kita uban sa kaluoy o pagsabot sa mga tawo nga nagkinabuhi diha sa sala. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, pamatia kami.
nga ang mga nangamatay makasinati sa makaluwas nga gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Diyos noong mananambal, pamatia kami. Amahan uban sa pagtuo ni Abraham kinsa misunod sa imong tawag, ang mga Kristohanong katawhan naghalad sa ilang mga pag-ampo diha kanimo. Ihatag nga among mga kapangamuyo nga imong dinasig pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Mga igsuon, pagampo kamo aron akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tugupusanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makananayon nga pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sigibayaw na siya dito sa cross sa gugma nga katingalahan. Nagpakamatay siya alang kanamo o gikan sa linagbasan nga kilid, nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nga na sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos. Sa wayhunong mukawos nga malipayon, gikan ining mga tubod sa among kaluwasan. Ug busa uban sa mga santos ug mga anghel,
nagaduyog kami sa imong pagdayeg kanimo sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha isa sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Noel among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usa magamong mga igsuon, kanagamatay, malaoman mabanhaw sila ug ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy usab kaming tanan, ug himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose ang banaw sa tanang mga apostoles ug mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa tanang katuigan.
Uban kanila, amo ikaw nga daygo naghimayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo nga among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanin. Ipakita nato ang timaan sa pag-inig suunay. Kalinaw manaa kaniyong tanan.
Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Liwangay nga mokalawat kanimo, apa ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Maghihangyo si nanginsyang sa pag-anhi sa tubangan alang sa panalangin sa adlawng natawhan.
yang mga kaparian sa pag-extend sa mga kamot sa pagpanalangin. Dios sa tibuok kabuhatan, nagahalad kami mapasalamatong pagdaig kanimo tungod sa gasa sa kinabuhi. Patalenghugi ang among mga pag-ampo sa imong anak nga sinanginsyang, nga nagahandom karon sa iyang adlaw na tawhan, ug nagmaya tungod sa imong mga gasa sa kinabuhi ug gugma, pamilya ug mga higala. Panalangini siya pinaagi sa imong pag-uban ug pun-a siya sa imong gugma, aron makapuyo siya sa taas ug malipayong mga tuig nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Si Father Jerry Day, atong Paris Priest sa Valencia. Si Father Raul Dumadag, si Father Emmy Dumadag. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, nahalad nato ang santos nga misa, panlakaw kamo uban sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.